Isip kabahin sa pagpangandam alang sa pagsaulog sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig, Giablihan na usab ang Firecrackers ug Fireworks Market sa Rotary Park, Tagum City sa Davao del Norte. 38 ka mga tindahan ang makita sa lugar nga nagabaligya og klase-klaseng pabuto og fireworks. Subay sa report, gikan pa sa BULACAN sa kauluhan ang mga gibaligyang firecracker ug pyrotechnic. Gilang BULACAN nga sentro sa dekalidad nga fireworks sa Pilipinas. Dunasay gipamutang nga drums nga puno sa tubig ug naka-standby ang fire truck sa Bureau of Fire Protection Tagum sa lugar aron daling makaresponde panahon sa emergency. Nagpahinumdom ang lokal nga gobyerno sa publiko sa responsableng paggamit sa mga pabuto aron malikayan ang posibleng disgrasya. Giyawag sab ang katawhan nga mosunod sa mga safety guidelines, likayan ang paggamit sa bawal kung delikadong firecrackers ug perming bantayan ang mga bata aron malikay sa aksidente. Tingwa sa lokal nga gobyerno nga masiguro mapadayon sa mga residente ang kasadya sa pagsugat sa Christmas ug bagong tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.